Subling nagpahimangno ang Davao City Police Office sa publiko nga bawal ang pabuto sa dakbayan. Sa Davao Region, miabot na sa sobra 19,000 ka mga ilegal nga pabuto ang nakumpiska. Aniyang report ni John D. Esteban. Karong nagkaduol ang New Year, madungog na ang kasama sa mga turotot sa pipila ka lugar sa Davao City. Kiniilabi pa nga bawal ang paggamit, pagpamaligya, pagmanufacture ug pagdistribute og mga pyrotechnic devices sa dakbayan. Subay sa City Ordinance 060-02 o firecracker ban. Dinhi sa Uyang Guren, daghan na ang namaligya og turotot sama na lamang sa wholesaler nga si Farhana. Ang wholesale nga minimum og 6 ka buok, ang presyo anaa sa tag 8 pesos ngadto sa 35 pesos ang usa, depende sa disenyo. Gani mas mumahal ba ni pag Hindi, magmumura pag magmumura? Katulad ng December 30, magmumura kami. Pero sa retailers, mahal na. Dinhi sa San Pedro Street, anaa sa 100 ngadto sa 150 pesos ang dako nga turotot. Samtang duna say tag tulo 100. Pila na Kani? 80. 80 ni. Katong tulo 150 usa ka dako kani. Kani, tulo 100. Daghan namali. Wala pa, mingaw pa. Sunod lang karong bulana, nakakumpiska na ang Davao City Police Office og 13 ka lantaka. Nawahag yun nato ang tanan kay maabot pabayaan ka ng New Year nga bawal yun ang pabuto diri sa syudad sa Davao, especially ang kaning mga nagkupot og armas. Sa Davao Region, miabot na sa kapin 19,600 ka illegal nga pabuto sama sa plapla ug superlolo ang nakumpiska. Hinuon, walay na talang nasamdan tungod sa pabuto ingon man sa indiscriminate firing sa rehiyon. Manghinaot ni na sa pagsugat sa bag-ong tuig, the same na gihapon nung wala. Sabi na kay mas daghan nagapabuto pag bag-ong tuig compared sa Christmas. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.